Buntag sa tanan. Okay, January pa manghihapon ta, so Happy New Year. Basta January, kada Domingo Happy New Year paghihapon ta, no? So Happy New Year, welcome to 2026. Ug sa ato ang paglantaw sa nilabay nga tuig, naka-evaluate ba ta sa ato ang mga kinabuhi, no? Naka-simple nga napangutana ba nato atong kagalingon sa duha ka pangutana, what went well? Unsa man ang mga maayo nga nahitabo, nabuhat? Ug unsa pod ang mga dili maayo nga mga nahitabo or mga nahimo sa nilabay nga tuig? Ug ato bang mahinumduman, ba tay mahinumduman nga unsa man tong mga butang, no, nga nahimo nga distraction sa tua sa nilabay nga tuig? Kana bitawng nakapugong or nakadisturbo sa imuha sa angayan nimo nga buhaton ug sa paghatag nimo sa imuhang best sa imong nahibalaan nga gusto ipabuhat sa Ginoo sa imuha. Unsa man ang mga butang nga pwede butang, pwede mga tao, pwede pud imuhang pamatasan nga mao'y nahimo nga distraction. Kinsa man sa ato adiri kaingon nga ang kaning screen time, TV, gadget, laptop, unsa pa tablet, unsa pa social media, nahimo gyud nga dako nga distraction sa atuang kinabuhi. Ayaw na ipataas inyong kamot kay kabalo ko kitang tanan magpataas atong kamot, no? Or kaning mga tao bitaw nga ato ang nasuko ta, nagmahay ta, or ang uban pod ma-distract sila sa kanang mga tao nga ilahang gikasuyaan or gikasinahan. No? Kanang makita nato sa TV nga mga tao kaning labi na sa mga nilabay nga panghitabo sa atong nasod, kanang mga politiko ug mga government officials nga kung makita nimo sa TV, uy, tawhanan ni lami panitan, no? Ma-distract na din ka, no, kay high blood na ka. Or maybe imong silingan, imuhang kauban sa trabaho, na kung makita nimo murag ma-high blood magid ko ning tawhana, oy, suyaag na ang ani niya. Or imuha bang inlo, okay? Or pamatasan, nga distraction kayo sa imuha kanang imuhang pagkatapulan. Nga sigira ka diha lubog-lubog sa imuhang kama niya sa sala, pagtan-aw nimo sa oras, uy, alas 5 naman di ay, wa na kay nabuhat, no? Or ang imuhang pagka-impatient, kanang dali ra bitaw ka nga masuko. O di kay ko ka-relate ana. No? Or ang imuhang pagka-gastador, imuhang pagka-impulsive nga diha-diha mohimo na kag desisyon. Nya later on ma-realize nimo nga sayo pa ato no? Ma-irritate na din ka kay sa muka bigid kay ani nga di manggid ko kapugong, no? Nakapalit kag butang nga di mao, nahurot na imuhang kwarta nya tan-aw nimo murag man pulos. Maybe those are mga distraction nga ato ang na-encounter. But pila sa ato adiri ang makaingon nga ang ato ang kinabuhi last year na distract yun. Okay, ang atong focus, ang ato ang joy, ang atong peace, ang ato ang faith. Okay? Tungod sa ato ang pagkabalaka or worry. Naaba? Ayun lang po pataas. Okay? O naaba sa ito adiri maingon nga sa 2025, ang worry, dili gid na ang kabalaka, dili gid na siya, wala siya nahimo nga parte sa kuwang kinabuhi. Wow, no? Sana all. Kadaghanan sa ato adiri, nahimo gyud nga parte ang kabalaka sa tuang kinabuhi. Maybe kausa, kaduha, kadaghan, no? Nga nabalaka gyud ta. Nabalaka ta og nawala ta sa passing. Mao nga karon nga tuig kinahanglan gyud nato nga mabantog or mabuntog kining kabalaka aron nga naatay mas mabungahon, mas produktibo ug mas malipayon nga tuig. Para nga mas daghan ta og mabuhat labaw sa tanan para diha sa Ginoo. Kay sa tanan nato nga mga naeksperiensyahan last year, daghan kayo wala magaling ko kabalo sa tanan tagsa-tagsa ninyo nga giagian pero katong mga nag-share sa kuha sa ilahang kinabuhi na hitabo sa ilahang negosyo, sa ilang trabaho, sa ilahang health, sa ilahang pamilya, makaingon gyud ko nga dili sayon. No? Dili ba sayon ang imong tuig last year? No? Maka-relate gyud ko ana. Kay dili gyud sayon. Sa mga negosyante, sa mga trabahante, daghan kaayo nangawad-an og trabaho. Daghan kaayo nga mga negosyo nga naka-eksperyensya og kalisod. Nangawala ang customer, nangawala ang clients, nigamay ang income. Nitaas ang expenses. Okay?
Sa ato ang syudad, daghan po kay tagiagian nga problema, di ba? Basura, unsa pa na. Diri sa ato ang church, dili lang nilabay nga tuig, 2025, but for the past few years, dili po tiyaw atong giagian nga mga problema o mga bagyo. Dugang pa nimo diha, unsay nahitabo sa ato ang nasod. O nga last year, grabe yun nun, na-expose yun. Isa lang gani ka department, nakita na to, grabe ang kwarta nga gisayang-sayang tungod sa corruption. Grabe yun, makasurok yun og dugo. No, ako, dili man gid ko usually gatumpang anang sa, in fact, i-erase na nako ang Facebook sa ako ang cellphone mga 3 years ago na. Pero pag naabit ako yung makita, lami kayo nga moadto bitaw sa social media o mag-express sa imuhang gibati. No, kay grabe gyud. And idugang pa nimong nitabo sa kalibutan. Ang kaning mga gira sa una murag chismis o rumors raman of war, karon realities na gyud of war. Ukraine versus Russia 2022 nagsugod hangtod karon wala pa gihapoy lasting peace nga maato makita. India versus Pakistan, naka-remember mo, more than a week sila nga nagira. Okay, Cambodia versus Thailand. Then Israel against sa iyang mga kaaway. Hezbollah sa Lebanon, Hamas sa Palestine, Iran, and recently ang Amerika iyang gi-attack ang leader sa Venezuela. Okay, dili Valenzuela ha. Binuangan rata ni Pastor Joe atong niagi nga Domingo no nga Valenzuela. Kulbaan bi ako nga gi-attack sa Amerika ang Valenzuela. Kay dul-dul na nasa Cagayan, no? And kaning continuous nga harassment sa China sa ato ang nasod. No usahay makaingon ta nga ayon na lang nagpansin na. Pero ang realidad dili man gid nato pwede nga dili tagaan og pagtagad. Kay ngano man directly or indirectly, whether you like it or not, makaapekto gid siya sa ato ang kinabuhi. Makaapekto siya sa ato ang negosyo, trabaho, o sa ato ang kaugmaon. Mao nga, kung ato ni sila tanang huna-hunaon, murag overwhelming na gyud. And most of the time, I don't know sa inyo ha, pero kung ako magunahuna bitaw ko tanan, murag mo end up gid siya nga somehow mawori gid ko. No? Mawori ko, mabalaka ko. Mao nga ang ato ang message karon nga buntag, ato ang titulan og pagbuntog sa kabalaka. Makita nato atong teksto diha sa Mateo kapitulo 6 bersikulo 25 ngadto sa 34. Unsa man di ining kabalaka? Okay? Ang kabalaka gitagaan sa definisyon nga pagbati nga nabalaka o nabalaka bahin sa aktwal o potensyal nga mga problema or panghitabo. Ato makita diha nga ang ato adong ginawuri is ang aktwal o ang potensyal nga mahitabo. Pero sa akong na-realize, nga mas grabe ang atong kabalaka sa unsay potensyal nga mahitabo. Di ba? Labi na og magunahuna ta, what if? What if? No? Unsa kaha kung ingon ani? Mudagan na netong hunahuna, di na din mura na din ta og kanang maparalyze bitaw nga murag tibok adlaw na, murag tunga sa adlaw, tibok adlaw ta nga maghinuktok, magsige og hunahuna. Okay? Muna siya ang kabalaka. Gikan po diha sa Griego nga pulong nga mirimnaw nga nagkahulugan usa ka makabalda, no? Kani mas lalumgid siya nga meaning. Makabalda na kabalaka nga estado sa hunahuna. Kakuwangan sa pagsalig sa Dios. Sumauday na siya ang kabalaka. Kung ikaw mabalaka, nagpakita nga nakay kulang imuhang pagsalig sa Ginoo. Ug usa ka walay pulos nga tinguha sa pagkontrol sa umaabot. Kung mabalaka ka, meaning kay tungod dili nimo makontrol unsay mahitabo in the future. Pero gitawag siya nga way pulos tungod kay dili man kita in control sa ato ang future. Wala man in control sa atong future diri kun dili ang Ginoo ra gyud. Busa nga lantaw nato ang pulong sa Ginoo karong kabuntagon, although daghan man tag makita nga makuhaan nato no og matun-an mahitungod sa pagbantog or pagbuntog sa kabalaka. Apan ako i-suggest nga instead nga mutan-aw ta diha sa internet ug mubasa tag uban nga mga libro, lantawon ginato ang pulong sa Ginoo kay naa diha nagagikan ang kaalam nga atong gikinahanglan aron nga tinuoray nga mabuntog nato ang kabalaka sa atuang kinabuhi. Ingon mo ni ang pulong sa Ginoo diha sa Mateo kapitulo 6:25 ngadto sa
34. Now kani siya nga pagtudlo sa Ginoo, parte ni siya sa katubitang mga series of preachings or sermons ni Jesus dito sa Sermon on the Mount. Nagihatag niya dito sa mga Diyos. Kung gusto nin Jews, dili Diyos. Hudiyo. Okay? Kung gusto ninyo mabasa ang katibukan sa Sermon on the Mount, nana siya sa Mateo kapitulo 5 ngadto sa kapitulo 7. Iya kining gihatag didto ug kanipod siya nga mensahe. Continuation ni siya kung nakahinumdum mo sa akong gihatag bitaw nga mensahe last year. I think last message, pinakalas na ko nga preaching last year. Mahitungod sa pagkamatinud-anon nga piniyalan, faithful stewardship, handling money. Continuation ni siya. Diin gitudluan usa ni Jesus ang mga tao paunsa di ay nato dapat i-invest ang ato ang mga kalibutanon nga bahandi in exchange sa mga langitnon nga mga bahandi. No? Itudluan niya ug unsa ang usa ka matinud-anon nga piniyalan. Unya mipadayon-dayon siya pagtudlo niini. Dahil sa tudlo niini mahitungod sa kabalaka sa kinabuhi. Aron nga mawarningan ang mga tao sa una o kita karon unsa day ang mga dili maayo nga epekto sa kabalaka sa atuang kinabuhi. Okay? Mao nga nagsugod siya diha sa bersikulo 25 niingon siya, busa sultian ko kamo. In English, for this reason I tell you. Busa sulti unsa man iyang gusto nga isulti? Nga dili kamo mabalaka sa inyong kinabuhi kung unsa inyong kaunon or imnon o unsa ang inyong isulob. Ingon siya na ana, pero unsa man ang rason nga nung dili ta mabalaka? Ang rason nga yung gipasabot, mutumbok ka na siya didto sa iyahang gisulti sa previous nga verses ani katong previous nga preaching nako. Mao ang pagka matinud-anon nga piniyalan. Buot pasabot nga kung kita nahimo na nga matinud-anon nga piniyalan, dili na kita angay mabalaka sa ato ang kinabuhi ug unsa ang ato ang mga panginahanglanon. Okay? Nipadayon-dayon siya diha sa bersikulo 25 padayon ngadto sa 31, paghisgot sa unsa man ay kini mga butang nga usually atong gikinakabalakan. Ginoo nakahibalugid siya no sa mga tao nga iyang gihimo. Unsa di ay ni ang usual nga atong ginakabalakan or bisan pag unsa imong estado sa kinabuhi mobalik gid na siya didto ang imuhang gikinakabalakan makonek gina siya niya ni mga butanga. Mga basic needs na to ba? Food, drink, clothing, or shelter. Ako ning na-realize nung ang tao naagid diri magtubod ang iyahang kabalaka. Bisan pag unsa ka dato, pobre, unsa ba diha? Sa mga dato, mingon sila nga mabalaka, makuan lang negosyo kay ngano man. Mubalik gihapon, unsa naman ako ipakaon sa akong pamilya kung mawala ning ako ang negosyo. Di ba si Coco Martin gani katong pagsirado sa ABS-CBN, si Coco Martin bilyonaryo naman na siya pero pagkatong pagkasira sa ABS-CBN, anak siya, paano na ito? Ano na ipapakain ko sa pamilya ko? No? Sabi ko, hilak-hilak dyan dito sa TV, no? Nga naman, ang realidad, balik man kita niini nga mga panginahanglanon. Mo na nga gi-anticipy na sa Ginoo, ug mo na itong gitawag nga mga basic needs nato. Pero niingon siya diha sa iyang pulong nga mao kini ang mga ginakabalakan sa mga tao nga wala makaila sa Dios. In English, these things dominate the thoughts of unbelievers. Kinsa man ay kini mga unbelievers? Pirmi man ta makadungog ani no? Mga unbeliever. Nya daghan man kalustanan mga tao sa Pilipinas kalibutan miingon man nga mituo sila sa Ginoo. Tanan ba nga mituo sa Ginoo, believer na? Ang unbeliever is katong tao nga nagtuo lang sa iyang hunahuna sa Ginoo pero wala sa kasing-kasing. Wala pa niya madawat si Jesus isip iyahang personal nga Ginoo ug manluluwas. Mao na siya usa ka unbeliever. Nara diri taman sa hunahuna ba? Yes, naay Ginoo, pero wa gid siya relasyon diha sa Ginoo. So ingon siya kung ikaw daw mabalakan ining mga butanga,
Kani mga basic needs nato. Meaning, either unbeliever ka or you are acting like an unbeliever. Kung unbeliever ka, unya ga-act ka as unbeliever, mura bitag ka nang ga-pretend nga wala kay Ginoo sa imong kinabuhi. Kung sige kag kabalaka daw aning mga butanga. Pero ang realidad, kinsa man sa ato adiri sa atong kinabuhi nga wala ta sukad mabalaka ni aning mga butanga. Ay bisag ako, niabot gid ang panahon nga nabalaka pud ko. No? Labi nagnaay mga panghitabo nga murag matreten ang imuhang kinabuhi o ang imuhang panginabuhian, mo ginay mo una nga manaunaan. Kung saan naman ang akong pamilya, saan may kanon ani nila? No? Ug ingon siya diha, padayon nga apan nasayod ang inyong amahan nga langit nun nga gikinahanglan ninyo kining tanan. In English, your heavenly Father already knows all your needs. So tanawa, ang atong ginakabalakan ato ang basic needs. Pero ang ato daw Diyos nga amahan, kabalo na siya sa tanan nato nga mga panginahanglanon. Unsa man ang inyong panginahanglanon karon nga gidaladala karon nga panahon na? Bayad sa tuition, abang sa balay, saman. Bugas, pangpalit og LPG, unsa pa? Abang, bayad sa loan, unsa man atong mga panginahanglanon sa simbahan? Atong bayronon, mga bayronon, no? Daghan-daghan gyud nga bayronon. Ngayon siya, ayaw yung kabalaka ana. Kay inyong gibkabalakaan nga mga basic needs, ang atong Ginoo, atong Dios amahan kabalo siya sa tanan ninyo nga mga panginahanglanon. What man di lahi man ang kahibalo ron og sa kanang gihatag yun. Eh kung nahibalo ko, pwede naman nga mahibalo, pero so what? Ang sunod nga bersikulo magahatag ka nato og kanang assurance, no? Nga ingon siya, ihatag gayud niya ang tanan ninyo nga mga gikinahanglan. O dili ba nindot kayo nga saad? No? Ayaw mo kabalaka. Kay ihatag gayud niya ang tanan ninyo nga mga gikinahanglan. Kinsay sige og claim ani nga promise? No? One of the most kanang quoted verse in the Bible, nga ganahan kayo ta. And He will provide everything you need. Nindot kay nga saad. Pero kabalo ba mo nga kani nga saad, naani siya'y kauban nga kondisyon? Kita, kadaghanan sa tuwa, ganahan kayo ta sa saad. Pero, dili nato gatagaan og equal nga pagtagad ang kondisyon sa saad nga before nato na siya maklaim, naatay responsibilidad. Ako nakahuna-una ko ba nganong ginaingon ana pa man sa Ginoo? Dili pwede nga saad na lang, walay kondisyon. No masabtan nato na siya kung nailhan nato atong Ginoo usip usa ka Dios amahan, a faithful father, a loving father. Kay ang usa ka amahan dili na siya muhatag o kita nga mga amahan diri o ginikanan. Muhatag ba ka sa imuhang anak bisan nahibalo ka nga iyahan na siyang panginahanglanon, pero nakita nimo nga sa paghatag nimo iharang giusik-usikan? Iharang gisayang-sayangan, wala niya gigamit sa sakto nga gamitanan? Dili, di ba? Ako, yung nana, ko sa akong mga anak. Abot kaya ang panahon sa una nga ako ang anak, yang pagkaon, iyahamang gidulo-duloan, iyahang mura niya gilampurnas dito sa table, awa gid nako siya pakana og duha ka kananan. Sa sunod niya nga kaon, pati ang mumho, iyan naging gipunit sa iyang kagutom. No? Ingunana manggod ang ato ang Ginoo nga dili niya gusto nga kita mahimo nga unfaithful steward. Mo nga gitagaan niya kini og kaning kondisyon. Og sa una abi na ko nga ang kondisyon niini kanira yung before sa iyahang verse. Pero sa ako ang pagtuon labi na sa katong kaning nagsugod na gid ko og kaning daily devotional. Natun-an ako sa akong sigig balik-balik niya ni nga text kaning sa Sermon on the Mount, labi na particularly in chapter 6. Nga duha di ay ka kondisyon ang naa diri nakauban ni ani nga saad. Unsa man ang unang nga kondisyon? Ang katong akong gihatag nga mensahe
Didto katubitaw ang akong giingon last year ang mahitungod sa matinud-anon nga pinialan. Mao nga gihatag niya kini before niya gisulti ang kaning diri sa verse 33 nga saad. Tungod kay kini lakip ni siya sa unsay gusto nga establish sa Ginoo sa tong kinabuhi, mahitungod sa iyang saad nga ihatag. Nga kita dapat atong masabtan, nga kita mahimo dapat nga matinud-anon nga pinialan. Unsa man ang usa ka matinud-anon nga pinialan? Una, ang matinud-anon nga pinialan, ato ang gi-recognize o ato ang gidawat nga kita dili tag-iya sa mga butang nga anaa kanato. Piniyalan lamang kita, mao gali nga gitawag nga matinud-anon nga piniyalan. O ikaduha, kini atong kaning mga gi-entrust sa ato kining pagagamiton paunsa gusto kini gamiton sa tag-iya. Dili kita ang magbuot. Mao kana siya ang usa ka matinud-anon nga piniyalan. Paunsa man ta mahimo nga matinud-anon nga piniyalan? Kung atong pilion ang sakto nga bahandi, sakto nga panglantaw, o sakto nga master or Ginoo nga ato ang pag-aalagaran. Pato ka nang natun-an no nga by doing that, by preparing ourselves to become a faithful steward, giandam nato atong kagalingon sa pagdawat sa unsay i-provide sa Ginoo kanato. Ang ikaduha nga kondisyon, mao ka nang atong makita siya sa bersikulo 33. No? Ingon siya, busa unahan ninyo ang pagpasakop sa paghari sa Dios ug ang pagtuman sa iyahang kabubuton. Ug ihatag gayud niya ang tanan ninyo nga mga gikinahanglan. Pangitaa pag-una ang iyang ginharian o ang iyang pagkamatarong. Mao kana siyang ikaduha nga kondisyon. Kini balik-balik naman nato ni siya madunggan, pero unsa man gid ang pasabot ni anang seek first the kingdom of God and His righteousness. Unsa man gid ang buot pasabot ni ana? Seek una at warato ni siya masabtan, unsa day nga klase nga pag-seek? Pagpangita. Atong tagsa-tagsaon, kaning pulong nga seek or pangitaa, ang iyang gipasabot niya na nga pagsulti ni Jesus niya na, dili lang na siya kanang pangita, bitaw nga kanang ingnon ta sa tong mama nga, pangitaa ragod ng yabi diha. Asam ning yabi? Uy, kibutang ni mama. Wala man diri ma. Ayaw gamita imong baba, gamita imong mata. No dili ingon ana klase nga pagpangita nga baba ang atong ipangita. Unsa man kini nga pagpangita? Ingon siya seek pangita. Kini nga pulong gituyo alang sa gugma nga kanang naagi bitay passion nga pagpangita. Nakatulay na ba mo ana nga namoy gipangita nga grabe gid ang inyuhang passion sa pagpangita? Ako mahinumduman ako nga katong nawala ang ako ang yabi sa sakyanan. Nya naa ako sa dahilayan. Hinduman din ako nga alas 4 na ako'y appointment diri sa Cagayan. Grabe gid akong pangita. Murag unang-una na ako kinahanglan, suyuro na ako, asa ko naglakaw dito sa dahilan. Ako agi yung pangitaon. Ug after 30 minutes, nakita na tuad di ay sulod sa sakyanan. Nalak. No? Pagkakita na ako, wala gid ko niundang. Unang-una ko, unsaon ginako ni nga maabri na ako nga dili maguba ang sakyanan. Hinunduman ako nga naayabi diri sa balay. Pero nakalimot ko asa na ako gibutang. Iko nga abot lang iko doon sa balay, bahala paghalungkato na ako to tanan lugar dito. Makita lang yun ang yabi. Igawas ang anak ko appointment diri, maumaor gid taon to nga sakyanan. Wala gid ko'y magamit. Ingon ana bitaw nga klase nga pagpangita nga naagyoy desperation. Naagyoy perseverance or paglahutay nga dili ka muundang hangtod nga imong makitaan. Sa pag-ingon ni Jesus yan nga seek, pangitaa. Ikaduha nga word, ang una. Pangitaa, una. Ang kana siya nga word, first, naana siya intended nga prioridad. Nga ang iyang priority ana, mag-una siya sa tanan. Unsa man ang gauna sa tanan sa imuhang mga prioridad, mga igsuon? Unsa man day kining angayan nato nga pangitaon og una. Una, ang iyahang gingharian, ang iyahang seek first His kingdom, ang iyahang gingharian,
o ang iyahang pagkamatarong. Unsa man day pasabot sa seek first His kingdom. Nga dili man nato makita literally ang kaharian sa Ginoo diri sa kalibutan kay naaman sa ato ang mga kasing-kasing o kinabuhi, di ba? So, unsa man yung pasabutan ng seek first His kingdom. So, sa ako ang pag-research, bagikuha na ako ang mga opinion sa lain-lain ng mga Bible scholars. Isang nigawas no nga, ang kaharian di ay, ang pasabot niini, the kingdom, sa usa ka kingdom, kinsa man ang pinaka-importante nga tao sa kingdom? Ang king, di ba? Sa mga movies gani, pag nai-attack ang kingdom, protect the king. No, by all means. Kaya nga naman, sa usapod ka kingdom, kinsa man nga desisyon ang pinakamatuman o pinakagyud paminawon? Ang sa king, di ba? So in other words, to seek His kingdom is to seek His will, ang iyahang kabubuton. Unsa man di ang kabubuton sa Ginoo sa atuang kinabuhi? Kinahanglan nga ang una nato nga pangitaon, maugyod ang iyahang kabubuton ug dili ang kabubuton nato, ang tawhanon nato nga kabubuton. Ikaduha, seek first His kingdom and His righteousness, ang iyahang pagkamatarong. Unsa man ni pasabot aniyang seek His righteousness, ang iyahang pagkamatarong. In continuation atong illustration sa usa ka kahari, sa ginharian, kung ang kabubuton sa hari ang matuman, labaw sa tanan, sa hari pod nga perspective, kung naa siya'y gusto nga ipabuhat, kinahanglan pod buhaton nimo ni sa iyang gusto nga pamaagi. Di ba? Di ba diya sa Bible na atay nakita nga mga examples nga ang Ginoo naa siya'y gipabuhat, giobey, pero sa ilahang kaugalingon nga pamaagi. I think si King Saul, no? Katong giingnan siya nga imuha ning panason kani nga lahi. Niobey siya. Pero unsa man sa iyahang pamaagi. Giingnan siya nga bisan katapusan nga mananap bata patyatanan. Pero pag abot ni Paul didto, una-unaan niya nga sayang ning king, trophy ni siya. Ako ning madala didto aron nga madaygid ang Ginoo. Kaning mga tambo kayo nga mga kabaw, baka, sheep, kanding, ako ning ilahi kay parang ihalad sa Ginoo. Ang resulta, wa malipay ang Ginoo niya. Kaya nga naman, ang gusto sa hari, nga ato ang hari, iyang hari, is inani nga pamaagi. Mao po na siya ang buot ipasabot sa seek His righteousness. Ug makapa natay assurance tungod kay dili sa pariha sa uban nga mga hari nga sila sovereign, no, sobereniya, walay makalabaw sa ilahang gusto ang matuman, pero daotan nga hari. Makasiguro ta tungod kay ang atong Dios giingon diya sa Salmo kapitulo 145 sa Binisaya. 145 bersikulo 17, matarong ka Ginoo sa tanan mong binuhatan og mahigugmaon ka sa tanan mong binuhat. In English, you are righteous in all your ways. Dili ba comforting og assurance na siya sa tua? Nga bisan og ang iyahang gusto maoy matuman og ang iyahang pamaagi maoy dapat tatubuhaton, makasiguro ta nga iyang pamaagi matarong ug makaayo kanato. Ug iyada yung gihatag no ang iyahang saad diha sa katapusan nga ihatag niya kanimo ang tanan nimong gikinahanglan. No kani nga to ang pagtuman ba sa kaning kondisyon. Dapat ato gid ni siyang tagaan yun og equal nga pagtagad, pariha pod sa saad. Dili pariha diha bitaw sa kanang atong mga panimalay nga ganahan kayo ta nga naatay pet, naatay dog, naatay iring, pero labi na sa mga bata, no? O lapil na pod sa mga tigulang, sa mga ginikanan sa mga bata nga usahay, ganahan lang kay ta maghalog-halog sa iro, ganahan kay ta sa feeling nga naay pet, pero di ta ganahan mo limpyo sa ilang hugaw. Sa balay, maura gihapon namo, no? Katong namatay ang among iro, hilak gid akong mga anak kay gusto gid nila magkuha na pod laing iro.
Ako unta pahulay sa pero namon gud may rule sa balay nga one dog at a time. Atong time nga naa mi iro gusto nila dungagan pag yun ingon ko pag ting limpyo na sa tae dito sa tangkal bisag mata lisod kay pukawon. Iya, Raya, Roko. Wag mo tubag kay kabalo sila nga ang sunod. Limpyohin na ang tae. Pero pag magdula-dula sa iro, ganahan kayo, picture-picture, cute kayo among iro. Pero sa responsibilidad, wala. Same gihapon sa ato ang responsibilidad diha sa mga saad, no? Sa Ginoo, ug sa iyang gihatag nga kondisyon. Dapat atong mahinumduman, no nga, kining mga panginahanglanon nato sa kinabuhi, na may nindot kayo nga saad ang Ginoo. Apan ang pangutana, kung kita, faithful ba pud ta sa ato ang parte? Okay? Kay kaning ato ang pagkabalaka, kasagaran ni resulta kini siya sa ato apod nga failure sa ato ang part. Nganong mabalaka man ka sa imuhang mga panginahanglanon sa imong gastuhonon. Most of the time mabalaka ta tungod kay nakahibaluta nga wala nato giayo og gala og manage ang gi-entrust sa Ginoo sa tua. Ga-anticipate na ta nga magkulang gyud ni siya. Kay ngano man naa na may failure sa imong part. Ug mahitungod sa pagpangita una sa unsay gusto sa Ginoo nga atong tagaan og prioridad. Ang kaning atong kabalaka nagapakita kini siya, wala lang niya ginapakita ang ato ang pagkawalay salig sa Ginoo, pero iya pong ginapakita kung unsa ang mga sayop nga prioridad sa atuang kinabuhi. Kay kung dili nato unahon unsa ang importante diha sa Ginoo, mao gina siya ang mahitabo sa atong kinabuhi. Apan on the other side, kung imuhang unahon ang pagpangita sa kabubuton o sa pagpamaagi sa Ginoo. Kaya ang kabubuton sa Ginoo, mao kana siya kung unsay iyang gusto ipabuhat kanimo ug asa kaniya gusto dalhon. Ang iyahang pamaagi, mao kana siya ang pagbuhat nato sa iyang gusto ipabuhat sa gusto niya nga pamaagi. Mao kana siya ang atong kailangan nga hinumduman. No aron nga dili kita mawala ug dili kita mabalaka pag abot kay kani magong pagbantog sa kabalaka, dili ni siya nato mabuntog, diha lang mismo sa kanang panahon nga naa natay kabalakan. Apan ang pagbuntog sa kabalaka, mabuntog nato na siya successfully kung ato na siyang pangandaman. Process ba? Nga sa wala pa'y mga kabalakan, ato ang disiplinahon atong kagalingon nga mahimo kitang matinudaanon nga piniyalan. Ug unahon nato unsa ang importante sa Ginoo, ang iyahang kabubuton ug ang iyahang pamaagi. Pag abot sa panahon nga naay mga problema, naay mga panginahanglanon, dili na ka mabalaka. Kay ngano man, Lord, ang imuhang saad kanako. No mahinumduman nako sa katong bag-o pa ko nga na-graduate unya, nag-manage sa negosyo sa ako ang mama ug papa. Niabot ang panahon nga nakita na ako nga kinahanglan man gyud og sakyanan. Kay lisod kaayo gyud sa amo ang negosyo nga mag-adto sa mga lugar nga way sakyanan. No, magsige lang og sakay og motor, abang og motor, ko kailangan na agi sakyanan, Lord. So nangayo ko sa Ginoo. Ingo Lord tagay kog sakyanan, kani gi-specify gina ako kani nga sakyanan, Lord. Pero maura po niya ako ma-afford. Tingala ko ampo ko isa ka bulan niabot na og tuig kapin wa pa man gid gihatag sa Ginoo. Nagdevotional ko dito sa office, ni tan-aw na ako nung kung ano maging ko ni gitubag sa Ginoo. Ug akong na-realize nga akong devotional ato is about stewardship manggihapon. Nga kana lagi no nga ang Ginoo dili siya mohatag og butang kanato nga masayang lamang. So nga akong ginahuna kung tagaan ko sa Ginoo sakyanan karon, dili ba siya masayang? Ding naunaan, asa man ako i-park ang sakyanan? Kay kung diha sa hillside, i-park nimo imong sakyanan diha sa dalan, warsyak na mga tao diha. No, mga bata, sige lang panglabay, labayon ang mangga, ang bato mo, lahos sa imong sakyanan. No? Buntag pa lang, gagigunok-danay, nagsukndang ang mga tao. No? So madaot yun ang sakyanan. So kailangan nga na parkinganan. So gibuhat na ako na may
Space pa dito tapad sa amuhang office. Nya bakilid, nagpahina mi sa ako ang supervisor, naman na ka nang gibutangan karon sa eskwelahan diha. Daghan man nagbato, gihakot na mo ang bato. Among gihimo nga murag pile dito niya, yuta, tambak, mga 2 ka bulan gyud nga pahina. No? Ang gawas ba ako ang muscle, pati bukog. No? Nahumana. O Lord, humana ang parkinganan. Una-una na ako na sakyanan, di man na ko ka-drive, gawam ko'y lisensya. So ang ako rang supervisor magamit-gamit, hayahaya niya. Kuha ko og lisensya. Pagkahumana, Lord, na ko'y lisensya, na parkinganan, aha naman. After 3 months, naagi ni Abto sa opisina, naghangyad sa iyang sakyanan, kay mo abroad na siya. Ang iyang sakyanan nga gidala, maugyod nga sakyanan ang akong gipangayo. I don't know kung coincidence, no? Pero ako gatugi ko, ana, nga kung mangayo ta sa Ginoo specific, kung iyang kabubuton nga, mauna siya, makaayo sa imo, iya ginang ihatag. Ining ko nga, Lord, kabalubi ka sa akong term. Pag ingon ako nga, Sir, maura bigyan niya ako ma-afford nga down. Maura po niya ako ma-afford nga monthly. Unya, Sir, di gina ko kaya nga short term, long term gyud. Ingon siya, ikaw na bahala, ana. Sir, nang yabi. Napay mekaniko nga gamintin sa kong sakyanan. Kanira siya ipamintin kay maayo kay ni siya. Ang katong mekaniko nga yung gihatag sa ako, hangtod karon maupay tigmintin sa akong mga sakyanan. Grabe ang Ginoo mo hatag, no? Dili lang kanya tagaan sa imong panginahanglanon karon. Apil sa lahutay nga magmintin sa sakyanan na ana. Okay? Ingunana ang Ginoo ba nga kung andamon nimo imong kaugalingon, mag-abri pod siya sa purtahan nga ikaw makaklaim sa promise. Mahitungod pod sa kaning pagpangita una sa iyahang kabubuton o sa iyahang pamaagi. Nga kinahanglan yun, dili lang nato buhaton ang iyahang kabubuton. Apilang iyahang pamaagi. Daghan sa tuwa diri, kay balutang ang kabubuton sa Ginoo nga kita, anay abundansya nga kinabuhi. Muna nga gusto ta nga mudaghan atong kwarta, mudag ko atong negosyo, mapromota sa trabaho, pero kinahanglan atong hinumduman pamaagi sa Ginoo. Dili pamaagi sa kalibutan. Daghan man ang pamaagi nga kita makakita og dagko nga kwarta, mo income ta og dagko, pero ang pangutana, pamaagi ba na siya sa Ginoo? Daghan kayo karon mga tao nga mas pilion nila ang pamaagi sa kalibutan kay dugayan sila sa timing or timeline sa Ginoo. Mo shortcut ba? Gusto madato. So unsa man, moapil og negosyo nga kabalo sila, bisag kabalo sila nga makompromise ang ilahang pagtuo, makompromise silang integridad, makompromise ang ilahang kinabuhi. Masakripisyo ilang pamilya, ilang relasyon sa ilang mga anak, ilang relasyon sa ilang asawa, sa ilang bana. Pero bahala na, basta kay makakwarta. Kabalo mo inana nga pamaagi, maangkon manggaling nimo ang kwarta or ang imong gitinguha nga success, pero dili gihapon nimo ma-enjoy. There will be sorrow attached to it. Makita nato kanang mga tao na asa news, no? Daghan kay silang kwarta, bilyones, sakyanan pa imo, grabe ka daghan, nindot kaayo. Pero asa man sila karon? Prisuhan. Saan pa man nimo pag-enjoy? Ang kaso nimo murag gatapunog, murag sa kada syudad, sa kada regional trial court na kay kaso. Busy kay ka kada bulan at tubang sa imong kaso. Saan pa man nimo pag-enjoy? Daghan kay kagwarta, pero sa imuhang grabe nga pagpaningkamot, imuhang lawas pod ang nagsuffer. Saan naman nimo pag-enjoy kung ang imuhang lawas dili wala nay capacity to enjoy? Kay sige na lang kag balik-balik sa ospital. Naay mga sikat nga mga tao nga tungod sa ilahang karir gisakripisyo nila ang ilahang kaminyoon. No, labi na karon no kay NFL season kana bitawng National Football League. Ang ako yung mahimduman ana nga story kay playoff na magud karon. Ando no kung gatan-aw mo ana. Si Tom Brady kung si Michael Jordan siya ang GOAT, greatest of all time sa basketball, si Tom Brady is the GOAT pod of football, American football. Makadaog lang kag isa ka Super Bowl nga championship, grabe na siya. Tom Brady, 7 championships. Pero kung pangutanon siya, unsay pinakanindot nimo nga championship nga nakuha, ihang tubag is the next one. The next one.
Tungod niya na ang nagsuffer ang iyahang kaminyoon sa iyahang asawa o iyahang pamilya. Successful kay siya, no? Pero nag-divorce sila sa iyahang asawa. Iyang asawa, gwapa, sikat, nga model bitaw si Giselle Bonchen. Pero guba iyang kaminyoon. Kung ma-remember na ako, no, ang sa katong experience na ako o sa akong pamilya, sa akong mama, ako naman yung na-share diri sa inyo nga, kami ni dako gyud sa pamilya nga lisod. No? Labi na sa katong mga dugay na diri sa GCAF, mga karaan sa GCAF. Kahibalo gyud sila, kita sila sa among kalisod. Muna nga katong grade 6 ko, grade 5, grade 6. Akong mama gatrabaho sa provincial hospital as nurse, pero kulang gid kay ang sweldo. High school na ako magulang. Muna naka-decide siya nga mo abroad. Sa iyang pag-abroad, sa decision nga pag-abroad, akong papa medyo mix, no, nga okay ra nga kay para makatabang gyud, kay kinahanglan gyud, pero mingawon siya. Akong duha ka igsoon, mingawon gyapon sila, pero sige na sila na kumadunggan magstorya-storya nga, la, pag mabroad si Mama Titno kay kadaw padala din sa chocolate, no, kanang sinina, dulaan. Kanusta ka na kapadala si Mama ana. Pero ako gyud, pagkahibalo na ako nga mabroad akong mama, bisan ako daghan kay ko gusto ipapalit, dulaan, bike, maibog gyud ko sa akong mga silingan nga nana, kanang mga pusil-pusil, mga nana, no, sinina, sapatos pang basketball, kana gyud. Pero pag ingon sa akong mama nga mo abroad, wa gyud ko malipay. No, ingon gyud ko nga ayaw ma. No, insa ka sige lang ron kay mapalitan ta ka og sapatos, bike. Ay ko bahala ng bike di ama, bahala ng sapatos. Ayaw lang gyud ma, no? Pero ni adto gid si mama sa Manila uban sa mga kauban nga mga nurses, nag-take og mga exams. Sa ako ang kabalaka, sa ako ang kakuano kasubo, gisulatan ginaka akong mama og makabagbag damdamin nga sulat. Nga kung nabasahan to ni Charo Santos, box office gid to sa malaala mo kaya. Naa pa lang sa envelope, gisulatan na nako, cry before you open. Kung tinuod yun, pagbasa sa akong mama, tulo-tulo gidaw iyang luha, uli gud si mama diri. Napunta siya isa nga i-take nga exam, uli siya kay nabalaka na pud siya. O pag-abot niya diri, nangayo siya advice sa mga tao. Og ang isa niyang ipangiyaw nag-advise si Pastor Ang, no, nakadungog gigo sa ilang storya. Muna nga ako gining ma-relate. Pangutana siya ni Pastor Ang, anong gusto man ka mo abroad? And typical nga tubag sa mga tao nga mo abroad. Para sa akong pamilya, Pastor. Para sa akong mga anak, nga mapatagaan ako sila sa ilang mga panginahanglanon. Mapaeskwela na ko sila puhon, ug makahuman gid sila og college, Pastor. Makabalay mi og tarong, matagaan sila og komportable nga kinabuhi. No? Gistritan siya ni Pastor Ang. And our usual and classic Pastor Ang. Walang kinikilingan, prangka lamang. No? Ano man daiglo? Kung dili ka mo abroad, dili ka magtuo nga mahatag na sa Ginoo sa imuha. Wala na nako mahinumdumi unsay gitubag ni mama, ang ako yung nahinumduman is iyang naong. Nga mura gid siya nahugno, no, mura gid siya ganang nakahuna-huna gid og tarong ba. To make the long story short, wala gid ni dayon si mama og abroad. Nidaog ang akong pagampo. Pero kabalo mo ang kamaayo sa Ginoo tungod kay gipili ni mama ang kabubuton sa Ginoo ug ang iyahang pamaagi. Kaming tulo, iyang gusto, makahuman may eskwela. Tulumi ka igsuon, nakahuman may eskwela. Pero ang kanang process sa paghuman sa eskwela, sobra pa sa kamang. Kanang imagine mo nga, subidahon, 45 degrees, unya imong gikamang, ana gyud kalisod. Pero ang punto is, nakahuman ming tanan. Tungod sa faithfulness sa Ginoo. Ako ang kamagulangan nga igsuon, nahimo nga certified public accountant. Ako ang manghod, nahimo nga nurse. Ako nakahuman og industrial engineering. Ingon ako mama, gusto niya nga makomportable among kinabuhi. Makabalay mi. Gihatag na siya sa Ginoo. Bisan og wala niya abroad ang ako ang mama. Namatay si mama nga nakita niya nga ang iyahang mga gipangayo sa Ginoo, gihatag yun sa Ginoo. Ingon ana po digsuon, kung kita mupili sa kabubuton sa Ginoo ug ang iyahang pamaagi. Kaya ang saad sa Ginoo pagkasulbad gyud og hatag kasulbaran ug pagbuntog sa ato ang mga kabalaka nga iyang ihatag kanato tanan ang iyahang mga atohang panginahanglanon. Busa atong hinumduman nga
atong mabuntog ang kabalaka pinaagi sa pagkahimong matinud-anon nga piniyalan ug kanunayong mangita pag-una sa iyahang gingharian ug sa iyahang pagkamatarong. Kini usab nahimo nga ato ang guide, no? Giya diri sa simbahan isip sa ato ang pagpadagan, no, sa lain-lain ng mga ministry ug sa ato ang pagplano sa ato ang mga aktibidades ug unsay mahitabo sa ato ang simbahan. Base sa unsay atong mga naagian nga mga pagsulay o problema, mao po ni ato ang gusto nga mahimo nato nga direksyon sa ato ang simbahan. Mao nga, allow me also in behalf of the leadership of the church nga ipakita kaninyo unsa di ayang nahitabo sa ato ang simbahan ug asa kita padulong. Okay? Lantaw nato diha sa ato ang mission, no? Who we are as a church. Gusto na ko unahon ang vision. Ang ato ang vision sa church, atong hinumduman nga sa tanan nato nga mga ginabuhat, no, mao gini siya ang ato ang padulngan. Okay? Always gyud mo balik diri ang leadership sa church o kita kung naa man gali mga wala na to masabti or naay mga disagreement, ato ginang ginasusi o atong gina-check ang ato ang mga plano kung haum ba siya sa ato ang panglantaw. No? We envision a Christ-transformed church, discipling communities, one family at a time. Gusto nato nga diha ta padulong. Paunsa man nato na siya mabuhat, pinaagi sa ato ang mission. Okay? A Christ-centered community of believers, our purpose is to glorify God by reflecting the Father's love and teachings in every aspect of our lives. We seek to be a catalyst for godly change by discipling families and empowering individuals. Therefore, fostering spiritual maturity within our congregation and the broader community. By correctly handling and teaching the Word of God and through intentional discipleship, fellowship, and spiritual development, we aim for lives to be transformed by the power of the Holy Spirit. We strive to inspire others to join us in this transformative journey. Together, we will build stronger and more passionate communities rooted in faith and guided by Christ's example. No? Salamat sa Ginoo sa iyang gihatag nato nga klaro nga panglantaw o klaro nga mission. No, that's why ako ning ipakita sa inyo ha. Kaya ato pong masabtan nganong unsay atong mga ginabuhat diri sa simbahan. And sama sa akong giingon, wala man na exempt ang simbahan sa mga pagsulay sa nilabay nga mga tuig, not just 2025. That has greatly affected our church. Okay? Sa mga relasyon ug labaw sa tanan sa atuag yung finances. Kaya whether we like it or not, ginanginahanglan gyud ta og finances para pagpadagan sa atuang simbahan. And to remind us, ang atong simbahan dili man isa gamay lang nga simbahan. Dako siya nga simbahan nga daghan ta og ginasuportahan, daghan ta ginaswelduhan, daghan ta ginabayaran. Mao nga ang standing sa atuang finances naagid siya direct nga effect sa atuang mga ministries. Kung nabantayan sa mga ministry team leaders nga grabe gyud ang hugot sa bakos sa mga leaders in terms sa pag-check sa mga atuang ginagastuhanan. Kay gusto nato masiguro nga ang atong ginagastuhan align gid diha sa atuang vision ug mission nga gihatag sa Ginoo. Nga wala kitay sayang-sayangan nga kwarta, nga basta lang nga naay buhaton nga activity sa simbahan. Okay? And para pud masayod ta unsa atong financial standing, the leadership decided to kanang show you some figures, no? Aron nga naatay murag snapshot ba nga kabalo pud da unsay realidad karon sa atuang simbahan. Okay? With all the changes, developments, improvements nga nahitabo sa atong simbahan for the last few years, no? Let me present to you, mao ni siya ang sa nilabay nga tulo ka tuig. Okay? By the way, kani nga mga figures, tanaw nato no, plastar ra kay siya, pero it involves a very rigorous process og kanang pila ka bulan yun nga compiling aning mga records. Okay? Thank you sa ato ang admin team headed by our admin head si Kuya Bebot Medina,
at sila ni Ate Risa, sila ni Ma'am Hazel, they were able to come up with this kaning records no nga mapakita nato nga kita naghatag og pagtagad. Kasi kung makita nato diya sa 2023, kung ano siya, giving versus expenses. Mo man siyang pinaka-way makita nato unsa gyud atong financial standing. Kung sa negosyo pa, income versus expenses. Okay, sa giving sa 2023, ang ato ang total giving is muna siya no, 20,219,000. Pero ang atong expenses 22 million. So meaning overdraft ta. Unsa may rason niini? Sa 2023 manggod, nagsugod ang atong renovation diri sa church. Kani siya. That's why we're enjoying this. No? Naay mga expenses nga nadugang. Okay? Matawag nato ang uban nga pwede ra gyud unta nga dili pa pero na-decidean man nga ipadayon. Okay? So mo na siya nga naatay negative at the end of 2023 negative 2,615,000. That's why nga sa 2024 no nidako pud kayo ang atuang expenses 27 tungod kay naatay mga bayronon dia sa 23 pa nga wala pa nato mabayri. Diri na sa 2024 nato gibayaran. Plus ang ato ang monthly sa ato ang DTC building. Almost 4 million na siya a year. Pero ang kamaayo sa Ginoo, no, makita ninyo sa 2023, 20 million lang ang ato ang giving. Pero sa pagtaas o kaayo sa ato expenses sa 2027, gitaas pud niya ang ato ang na-receive nga giving. Di ba? Amazing gid ang Ginoo ba? No? And kung wala na siya nitaas ang giving, kunya mao na siya to expenses, grabe ka negative gyud, no? Pero sa 2024 makita nato nga positive pagidapon atong ang ending. Di ba? Amazing gid ang Ginoo ba? And diri sa 2024, nagsugod na diha og himo ta og mga changes, naghimo na ta og mga lakang nga para mapaubos pagyud ang ato ang expenses. Amo lang ipasabot no nga ang pagpaubos sa expenses labi na sa ingon ani nga simbahan nga daghan kaayo og mga tawo nga atong ginasweldohan, daghan kay mga ministries nga ginisuportahan. Dili ta basta-basta lang nga muubos sa ato ang mga expenses, mukat ta sa mga budget nga dili nato paminawon ang mga maapektuhan. Mao na nga ato ginang gikonsulta, gipangutana, gi-evaluate, gipasabot aron nga maimplementar nato nga wala po yung mga ministry o mga workers sa simbahan nga mga ma-discourage o mga mawadaan og gana. Okay? Mga ato na siyang gihimo. Pag-abot sa 2025, matingala ta nga nag-negative gihapon ta. Nasadta nga sa 2024 positive naman unta ta. Ang reason niya na kay sa 2025 siguro naapektuhan pod ang mga members sa church, mga negosyante, mga trabahante, no? When it comes sa atuang income na dawatan. Kaya sa 2025, mo po din siya ang giving difference, no? Sa 2024 o 2025, sa 2025, niubos ang atong giving. Negative unta ta og 2 million, pero kay sa atong expenses, nag-cut man ta, naaman tayo mga gihimo nga mga measures, nakasave po ta og 624,000. Okay, kanang 624,000 lisod kaayo gid na siya himuon nga imuha na siyang makat sa expenses kay most of our expenses kay mga kaning sani si tawag ani kanang ang term kanang non-negotiable, meaning dili nimo pwede nga dili ihatag or igasto pareha sa kuryente. Kung dili ta mobayad sa kuryente, putlan ta. Sweldo sa mga tao, okay, mga benepisyo. No, mostly ana mga 70 to 80% sa to expenses na amang gyud diha. Okay? Pero salamat sa Ginoo nga nakaubos nato ato expenses. Mao nga instead nga 2 million ang ato ang alkan na ato ang negative sa 2025, naubos siya. Ang isa pud ka contribution sa ato ang negative sa 2025 ang ato ang DTC building. Kung tantawon nato sa 2024, ang ato ang amortization is 3,624,000. Pero ang ato ang na-receive nga giving sa 2024 sa building ni sobra, no? 4,096,000. Pero pag abot sa 2025,
ang atong amortization is 3,572,000. Ang na-receive nato nga giving, apil ang mga pledges, is 2,375,000. Mao nga, kung imong sumahon ang duha ka tuig, mas gamay gyud ang ato ang nadawat para sa DTC building kumpara sa atong aktual nga nabayaran. Og non-negotiable man gihapon na siya. Dili man siya pwede nga dili nato mabayaran. Kay madaot po ang ato ang record dito sa Kamakop. That's why ato gid siyang gibayaran. Asa man nato siya gikuha dito sa ato ang general fund. Pero ang pangutana, negative naman ta kaha sa ato ang fund. Asa man ta nikuha og ato ang gibayad. No timing lang pud kayo ang atong DTC building, napatay bayronon ana sa kontraktor nga wala nato gibayad tungod kay wala pa gid nila mahuman totally ang building in terms sa turnovering. Naapay mga documents nga wala nila makomply sa city government. That's why nahimo pud siya nga blessing in disguise kay naa pa ang kwarta available nga mahulaman. Pero kinahanglan gid nato na siya ibalik didto, no? Last 2025 nag-negative ta and kana nga mani nahulam nato didto. This year 2026 to avoid nga magka-negative ta or makahulam ta, naka-decide na gyud ang leadership sa church nga we will be spending only for the next month unsa ang ato ang na-receive nga giving for this month. Okay, in line pod sa ato ang message no nga we wanna be a faithful steward. Dili ta gusto nga mugasto beyond our means. No? That we will only spending within our means. Okay? And ang implication ani no sa ato ang nakita nga mga figures, makita nato ba nga bisan unsa ka gamay ug unsa ka dako ang atong gihatag nga kinasing-kasing para diha sa Ginoo, dako gid kayo siya contribution sa ato ang simbahan. Kana inyong mga pledges, kana inyong mga sakripisyo nga dili mo mopalit og milk tea kay inyo na lang ihatag para sa DTC building, dako kayo siya og tabang. And those who have faithfully given your pledges every week, every month, every quarter, no? Nakita gina sa Ginoo ang inyong faithfulness. And salamat gid kayo nga because of your faithfulness, na provide gyud ang panginahanglanon sa simbahan. Pakpakan nato ang Ginoo niya no? I hope nga this year, no, we will be encouraged, we will be determined to faithfully give to the Lord what belongs to the Lord. And all our pledges, kung unsa man ang gi-impress sa Ginoo sa imuha this year, that bisan pa, unsa ang mga prediction this year nga mas mulala pa daw ang mga problema sa ekonomiya this year. Let's trust God. Dili ta angay mabalaka. As we prepare ourselves to become faithful stewards and seeking to prioritize what matters most to God, His will and His ways. Dili gid nato na sa angay kabalakan. Ug naa pa tay mga kinahanglan, no? Mahibalaan. Part also of our stewardship para nga ma-manage ginatong taro ang resources. Started last year, nagbalik na kita sa atong yearly planning and evaluation. Pag-abot na sa September, October, magsugod na ginang evaluation sa kada ministry aron nga ma-submit ang mga plano for the next year. In that way, we will be able to know unsa mga activities last year nga atong i-prioritize. Unsa pod nga mga activities ang ato ang gikinahanglan nga i-fund kada bulan. Kay isa sa atong nakita nga likayan nato nga kanang magsunod ang mga big events sa church sa kada bulan. Kay ngano man ma-exhaust tanan ang resources sa church o ikaduha, involve yan isang mga solicitation, mga kaning sponsorship. Dili po nato gusto nga ma-burden kada bulan ang mga members sa church. No? That's why atong gikatag ang mga big events for the whole year. Ang atong makita is mga activities ni siya per month. Okay? Ang kanang red, mao na siyang big event. Orange, mao na siyang regular event. Nindot na kayo siya nga pagka-plaster, pero kabalo mo kanisa nga product, kanisa nga planning, resulta ni siya sa pila ka bulan nga trabaho. Sagol diri ang katawa og luha mga igsuon sa naghimo nini. Aron nga mahimo kini siya, no?
aron nga ma-manage nato og tarong ang resources sa ato ang simbahan. Up to December, makita nato no, nga sa February na ay big event, kanang red diha sa 8. Pag-abot sa March, pahulay ta. Pag-abot sa April, na isa ka big event, ang ato ang IO Sunday Anniversary. Sa May, wala. Pag-abot sa June, although tulo na siya, pero isa na siya ka-event, no, ang IO Youth Camp. July, August, wala. September na sad ang ato ang next nga big event. Og wala na po'y event diri, wala na po'y day nga kanang, labi na kanang mga holidays no nga, tanan ministries na ay big, na ay mga activities tanan. Ato na siyang gisulbad nga gipa-move ang uban. By doing that, no, ma-manage po natong tarong ang ato ang mga resources. And these are the remaining needs that we need to pray for para sa DTC building. Kung makita ninyo ato ginang gi-identify dia o gitagaan og presyo, no, para makita nato unsa pa dayon gyud ang ato ang mga kinahanglan dia sa DTC building aron mahimo siya nga functional. Although dili man ni nga kaning tanan gyud ayha sa ma-functional, I think kanang 1, 2, 3, 4, items 1, 2, 3, 4, kung naana siya, pwede na gid kay nato magamit ang DTC building. Why we are showing this? Kay basin di ay naadiha sa inyo nga naamoy gitago-taguan diha sa inyong mga alkansya nga musibo ana. Grabe nga alkansya no. Okay? Okay? Basin di ay na mga tandugon sa Ginoo no. Kay I remember mo man buhat sa GCAP sa una, if there's a need, we'll just show kung unsa mga needs and allow God to move sa ato ang mga tagsa-tagsa ka mga kinabuhi. Number 1 is to pray for these needs. To pray for these needs of our DTC building. Okay? And remember always nga sa ato ang paghatag, bisan pagpila natong ihatag no sa simbahan sa Ginoo, we cannot outgive God kung unsa na iyang gihatag sa atoa. And let's focus on becoming a faithful steward and seeking first His will and His ways para sa ato ang kinabuhi, para sa atong pamilya, o para sa ato ang simbahan. Let's bow down in prayer. Father in heaven, we thank you, O Lord God, for your message today. Thank you, O Lord God, for speaking to each and every one of us and allowing us, Lord, to grasp and hold, O God, of whatever, Lord, you have planted in our hearts today. Help us, Lord, to remember this, not just lang today, but every day in our lives, Lord, and make it, Lord God, a decision to really, Lord, position ourselves, O God, by becoming a faithful steward and choosing to prioritize, Lord, your will and your way in our lives, so that we will be able, Lord God, to claim and enjoy the blessing of the promise, O God, that you have given to us. All glory and honor belongs to you. In Jesus' name we pray. Amen.